Tungod sa pagtabang sa Brigada Action Center, malampuson ang inahan sa pagkuha sa resibo sa lungon sa namatay niya nga anak nga sakop sa Philippine Army. Ang midangop mao si Neri Cantila Liego na nimuyo sa barangay Pahina San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Liego, ang iyang anak nga si Corporal Carlo James Liego namatay sa sakit nga limpuma kun adunay sis sa baga niadtong Disyembre 15, 2024. Miabot na lang og 3 ka buwan apan wala niya maproseso ang benepisyo sa iyang anak ngadto sa SSS ug kanhi gitrabaho ang kompanya nini sa wala pa makasulod sa army. Gumikan kay ang punerarya nga nagbase sa lungsod sa Argao. Nagdili kaniya sa paghatag og resibo sa lungon. Gitawagan sa Brigada Action Center ang tagdumala sa St. William Funeral Homes. Hinungdan malampuson nga nakuha ang resibo sa lungon ug makasugod na sa pagproseso sa cash assistance ang inahan nga namatyan og anak nga sakop sa Philippine Army. Niari ko sa brigada kay nagpasalamat ko kay patabang ko ni Ma'am Caroline sa pag-follow up sa resibo sa funeral home sa akong anak nga Army, Corporal Carlo James Cantila Liego. Og nakuha na nako ang resibo. Ang resibo akong gamiton sa pag-process sa benefits sa akong anak kay mo man ay first nga requirements. Dili man ko kasubmit kung wala na. Dako kay kong pasalamat sa brigada. Salamat sa Brigada Action Center, labi na ni Attorney Jorel Patino, Professor Arnel Pahanonot, DJ Sweet Caroline, Brigada Alan Tangkawan, og sa tanang staff sa Brigada News FM Cebu. Maayo kayong moabi-abi. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.